May mission mi guys kaya giro lagi tara danti. Dili danti. Tama na sa atin ito ihatod diha, dili. Ano po yung sa ano ko, yung sweldo. Hindi isa pa ding idata na arambutan na man sa lang. Salamat di ka Nimo para Balo na lang nako kay basin na may ingon mo nga kuan bawa ko gasaba sa kong sweldo ba. So lami ka doon na sa parisan na food nato og pinilitong isda. Hi guys, agamuhang gimingaw man jud kun mo kanukuan guys anang sinugba nga mais. Followers din sa taga-kanya. Set out daw ko sa mga taga-kanya. Barangay Kanya. Grabe jud. Ibisyanti pa. Pugihan pa. So, Dalaga pa. Char! so guys, majung adlaw tanan guys, ako na pud ni si Ruby Provinciana. Diyan nami dari guys, halaging giato dis Crystal kay lisod lay kaya dari agihanan padung dato sa jahang jutihan ja nay palikeun ja. Nagaw na una nagamong danti. So grabe din dantihan ja. Lisod man jud daring lugar guys kay mao nang ara man ni hatod nihang prinsesa. Kay mo duty ja lisod karon dari umutawid guys na kay bantay jud gas kaliwat kanan kay naalagay mga truck nga lisod kadto lay kay likeun. Una jud sa may mission mi guys kaya giro lagi tara danti. Dili danti. Tama na sa atin ito ihatod diha, dili. Yan na. Padapin day ha. Dili na. Si ate hatod na nato dadto ikaw. Saway juga. Gara man ka. Pagamping na padaplen. Na ba? Ladyo na magud ni atong gilakwan dili na. Dili. Okay. Dili na. Ikaw ga. Kung si mission si ate nimo. Di naman na maunang imong gibuhat. Okay ra ka muhat dito sa kasada sa eskwela. Ladyo na ning tanggarian. Kapaspas. Kaya maligsan ka, paspas na. Hindi mo na pwedeng sobrahan na pagkas ka kuan. Yo, di ba patunga diha? Discipline. May sakinan. Di magkapit-tapit. Agoy. Di magkapit-tapit diri na. Bahala ka diha, ha? Sanang gihatod si Crystal. Kanang murag kinahanglan jud na ihatod guys kay hadlok lagi daring kanang kasada ha. Na kami duhan danti naghatod na. Oh, Badaplin. Kay di jud ka mo kuan jud ba? Padaplin lagi ngano nagpatunga manggug ka. Daplin. Diri Daplin pigas. Grabe jud na si Zaka. Kuan. Happy Sunday na tong tanan guys. Kanang manamimi og simbag hapon. Kuan pa guys, alas 6 pa kay ang kuan ni Crystal dito kay alas 7 man. A few moments later. Nice guys, gagmay ka nga upo. Ay, gagmay nga upo. Kuan ni siya kanang sikuwa. Daghang kadyo kog tanom sa una pero wa na ma utan. So nanibago ko guys sa palibot dari nga mo palingki. Kay nana na bago dari mga kuan diay mga nanindahay ug mga utanen. Kay pag pandemic kuay naninda dari. Kuan ako anay kanang sayuti nay. Tagpila usa nay tampok. Ay tagjis ang usa. Katong dagko. Ay sa ha. So guys tagjis kun ni usa. Ay. Oh, salamat. Imo na mais? Asa to inyo ha? Oh.
Tigtanaw day ka. Salamat day kay followers day sa guys, abid followers. Imo asa may imong liyong ag. Ito na. So din ko libuton mo na hong tanan para mapalitan mo tanan. Wala ka na sa tamis jud siya. Yes, with corn siya. Followers day sa taga kanya. Shout out daw ko sa mga taga kanya. Barangay kanya. Grabe jud. Igyante pa. Pugihan pa. Pugihan pa. So Dalaga pa. Char. dalaga pa. So, kasi ganahan mo. Ganahan dani kay dalaga pa ni. So parihan ni sila na guys kanang kugihan jud gintawon man. Yes. Ito ang kamote na mo ha. Oh, kapitan is kanyang may tanong. Grabe ha. Uy, sorry ko sa inyo kapoy. Si asa napita agyo na. Dako kay kalsada, gikan sa busko. Ganahan jud kumuan ha kanya dugay ra jud ko kumuan ha. Gana si Ate Ros. Marimat, sige nga to dito sa mga sa una. Si Ate Lutlot. Ate Lutlot. Shout out ko ni Ate Lutlot Marimat Dihas. Ako ay Best friend ka na mo. kaning abot dito. Dili, kani siya, kadagal ko yung tagiya. Kani rin. Kanina lang ang luto na lang. Pila man Ako na, tag 30 per kilo. Of 30 per piece. So, di na sa tingkilo. Oh. O, kana siya. So, salamat ka dun ni Kapitan Malaglag na, Fernandez from Kanyang. Yes, barangay kanya. Kana day, pila na Kaya naman sa gilibot na to. So, kung nagto sa niya mo palitan. naman ni. Kanina ako Pila ka kilo? sa kakilo. So guys, na malit kong gulay kay mas nice din ang maggulay na takaroon. So, saan po ko na, mami, o, pila na? Bebe, Ah, magud ka pa lang. Dugay na magawa makalibot ko diri. Dugay na ko makalibot diri. First time din ako first time sa pinaka tungkol sa pandemic ni. Pandemic ra. Madimik, alam mo, may kapinta. Kaya dito na ko wala ko makalibot diri kay wala may maninda dari bayag gulay. Karon pa ba na sila naninda. 1.20 ra. 50. Pwede Guys, luto ko og sapsoy nga di kumpleto. Way repolyo. Para sa guys, bagyo beans. Nja. Anang gabi. Og sayuti. So, wala na akong paniod to guys. Wala na rice. Kay si Crystal wala man na duty mas Crystal pero si Crystal mukha ang pagingani guys kanang puro utan ra. Jagi butangan na hagmais. So healthy ang atong kuan. Jaga gibutang na guys kuan ra. Oyster sauce. O asin gamay. Paminta na durog. Kailangan mag-utang rataron kay nak, humot ka dun nak. Dala na si Gabi para mo lapot at hang sabaw-sabaw ba. So, lami ka dun na sa parisan na food natin o pinilitong isda. Still guys. Nung nadugay man ka. Hala, nagmaritis mo? Nagsugba si ate Ukan guys. Nagsugba si Jaog. Sugba dali. Na mo gumi kapat ka kuan. Kaya nagsilos ito nga tuwas anak. Yung silos to. Terus ara diri kapoy-kapoy. So kung ano pa man sa hawbon pa maguna sa anak. So nadi ko sobra nga mais guys nga kanang sobra sa among gi ding aganiha. Diyan magisugol sa among kuan tawag ito. Sapsoy nga di kumpleto pero lami hurot. Nahurot ang mong sapsoy kay mora ang ipaniud to tong sapsoy. Wala lagi ko guys magsugbag mais. Kasang iro
Oh, na po na siya. Mag-apil-apil na po na si Dante. Ay, siya pa ipasunugan sa ng dahon. Ay, yan kuan. Kaya kung masunog na naan, matas baga na ito isugba. So, di ka makarilit na kaya di makatig sugba og mais. Ako lang, gano'n parang Ay, di lagi pay lagi. Kaya naan siga man siya. Nani kala. Ay, para mo kalayo ganin siya. Ay, niya na mo kung mabaga na. Pasagdi lang siya. O, pasagdi lang na siya lagi. Masunog na yung dahon. So, wala may mahimo ron guys kay Happy Sunday din itong tanan guys. So, karon habang nagsugba si Nicole guys, mag-shout out ko. Guys, agamuhang gimingaw man jud kun mo kanukuan guys, anang sinugba nga mais. Nagaban na ni guys among gi latan. Hapit na maluto, kakaan na jud mi. Sus, paningkamot yun nga magkakaang sinugba. Kaya alang mahala maguni nga ni guys, 50 maguni na nagsugba na to pero 50 ang sakay nga ni. Jahara ni siyang napalitog murag 7 ka buok 50 pesos nya. Kung mapalit kag sinugba na sa kabuok 50 na. Magmado na naman kita na magsugba-sugba ba. Kami nga maguni mga sa unang panahon guys nga magsugbag mga mais. Pero si Nicole guys, wala siya makarelate nga ni kaya may subas-subas Manila sa una. Tangan na mo nag-start magarin ron og maluto na. So guys, mga ang taog mais. Nga sugba si Nicole dari og kuan mais. Magsugba naman ta may og kuan guys kanang saging nga kardaban ja. Wa ko nakapalit dito sa merkado ganihan, dito man ko merkado kay namalit lagi ko kanang mga utanon kay mag-utan-utan na lagi mi kay kagama mga utanon dari wa pa maning bunga ning amhang mga okra og kuan taong. Diya guys kanang naman ko yung ipangsuwat ni Agi pa man nakado sa na kay na puhag na ko dari na para na ko ga ada lagi paypayin na kay na puhag ko ito sa balon mo na balon Kung ano yan? oh balon hala idata ni mo yung sildo Hindi, kasi naay mo yung mabira nga. Ay, ito siya ng mga to. Ganagi siya nagsabat yun, siyempre. dili balon mo na mo Sinimi na na ito kumadungan. hala guys isa ding idatag isang sweldo luya pud mo na padala sa daribi padala sa daribi ba nasa Kaya kanila ito lang po yung sa ano ko, yung sweldo. hindi isa pa ding idata na arambuta na man sa lang salamat di ka Nimo. Balo na lang nako kay basin na may ingon mo nga kuan bawa ko gasaba sa kong sweldo ba. sweldo siya guys kay absent day sa gahapon Dili ay absent pag niagi kay. ay wa siya nakakuha lang katong pag dito lagi mi sa Cebu sudad wa sa patrabaho ba nang hasang gihatod kaniya dito sa Likon kay mahadlok lagi ko dara man din kabuutan ni bata kay naay siya pa jud data ni diyan nahagisa sweldo Remit. Nagtrabaho mo ora gugupain mo mo gyapon ganahan. anak data og remit Remit lang ko. si diyan nang i-remit ni diyan Ipahit magura ko og cellphone. Ang tigong mo ni. Bali mo sa kasimana. hindi naman kay na makaka Na makay biskwit pang Wala, sa panarbaho na ano dalang akong lawas man. oh gipamalitan ni kana mo ni ate salamat day kani kuan tita Bisminda Pulinar dali kay gipamalitan kag Thank you biscuit sa mga biscuit. palitan sa mga biscuit Sa mabikay asuha magiyo ba. grabe guys makahilak jud nila guys kay na isa pa jang idatag ang jahang ay jang i-remit pa diyan na ang isang sweldo kadi mo ko mga dos silang sweldo guys kanang ijaraman to diyan sa ranon to ihang mention dari nakalimot na hinuon ko Mears and Family Vlog shout out kadang dahan kayo salamat amping diha Ma'am Ima Panghasyan shout out ma'am kanang daghang kayo salamat sa medyohang paglantaw sa mga video adyo lang pud nga maka pamiso ko Ma'am Shanil shout out and family Ma'am Nunita Hilot and family amping salamat kaadyo Ma'am Edina Kanyete kay nadyo na sa sige kayo salamat ug amping diha Ma'am Berna Mendoza daghang salamat shout out Ma'am Pilisa Taghap daghang salamat Ma'am Grace Tumon daghang kayo salamat Ma'am Puli Ugaw na buhag na ko dari sibog tagamay
Ano sa lagi paypayo na kay mapuhag ko. Ay lagi paypayo lagi. Dali nang Kay mawa ko dari. kanayo. Ma'am Puli Agaw, daghang kay salamat. Ma'am Lordy Saldin and family, daghang kay salamat. Ma'am Merlinda Kadiraw, daghang kay salamat. Shout out Ma'am Merlinda Kadiraw and family. Amping Ma'am Sweetan Apolokyo, daghang kay salamat and family. Shout out Tis Kubyo TV and Nancy channel guys kanang. Ma'am P Ulanda, daghang kay salamat. Shout out kuno siya sa iyahang mahal na pamilya diha sa Purok Size Andap New Bataan Davao di Oro. So salamat kadto ni Ma'am P Ulanda and family diha sa Davao di Oro. Shout out Ma'am Catherine Kuray, Ma'am Marieta Navarro and family, daghang kay salamat. Ma'am Flora Ritz, daghang kay salamat. Shout out kay Kakuys Vlog. So ni comment pa din siya guys na murang apil pinhan ni sa suwat Kakuys Vlog. Salamat. Ma'am Ibilin Badlaw, daghang kay salamat. Ma'am Chudura Colin, daghang kay salamat. Ma'am Ricards de los Santos, daghang kay salamat. Shout out Ima Narciso, daghang kay salamat. Shout out Ma'am Didim, daghang kay salamat. Shout out ni Sis Ansan Blanton, Aloha Bisaya, Pilipina, mga tagaliti na siya. Nga na siya sa Hawaii, amping diha sis. So, Ma'am Bisminda Apolinar, daghang kay salamat kadto ma'am, amping diha sa USC. Salamat jud kadto kunimo sis Cheryl, kay always man jud ka sige message na nga musta sang pamilya. Kung kamusta ra ka hang si manang hilin, daghang kadto siya kuan guys ja. Di siya makanang kuan guys kana manawag di siya na mga kipabalita og nang saragang mga pamilya nga. Daghang salamat nimo si Cyril, guwapa ka jung TikToker, daghang salamat og amping diha sa US. Sis Mona Burki, daghang salamat. Shout out Mimi Flores and family, daghang salamat. Ma'am Gloria Hamil and family, daghang salamat. Ma'am Rebecca Inaldo, daghang salamat. So magahang mga ipangsuwat guys ngay murag agi pa ni gisuwat jawan ha ma shout out dis niya agi niya. Salamat pud kadto ko ni Bali Riana Nanu. Ma'am Miril, daghang salamat. Ma'am Ibilin Kugay, daghang salamat. Ma'am Liunincia Ayup, daghang salamat. Ma'am Ruth Williams, daghang salamat. Ma'am Divine Murata, daghang salamat ug amping kanunay. Ma'am Virginia Ligaw, daghang salamat. Shout out Florencia Pamaus, daghang salamat. Shout out po ko ni Sis Mi Mags and Family Adventure ati ay Sis Miyangs nga from kuan siya guys, nasa Cebu City. Pero nasa ano siya guys, nasa ay taga Maribuhok. Ma'am Dolores Flores, daghang salamat. Shout out ni Sis Lilian Life in Japan. Salamat kadto Sis Lilian, amping diha kanunay sa imong family. Ma'am Joselinho, shout out, daghang salamat. Ma'am Tyra Queen Bridget. So murag karon pa ko nakakuan na niya guys. So diha ra ni siya gisuwat guys katong dito pa ko sa kuan sa ospital nagsuwat kung mga shout out ja karon pa rin nabasa. So mo ni sila nangumin katong napa ko sa ospital katong si JJ nang gikuan. Ma'am Margie Pagara, shout out. Ma'am Ingrid Adlaon and family. So amping mo sa injuhang pagbakasyon ma'am. Ma'am Salumi Ramilo Vlog, shout out ko. Ma'am Janet Murado, daghang salamat. Ma'am Tiu Pista Riulan from Bayugan City, daghang salamat ma'am Tiu Pista. Ma'am Bitchay, daghang salamat. Shout out ko ni Marcelo Castañaris diha sa Tagbilaran ug isang mga kauban diha. Shout out ko diha Tagbilaran. Ma'am Midulina Di Husi, daghang salamat ug ni Ma'am Pas Pano, daghang salamat ninyo. Tanan sa inyong paglantaw sa among video kada adlaw. So inyong mga suporta, nakakadug tabang namon ang injuhang pagtan-aw, madulaman makatigom-tigom mi og mamiso. So salamat jud kadto inyong tanan.
Diyan mo lagi guys kanang kuan lagi hapit na ang Semana Santa, murag kung simana na. Kanang kuan ampo ug amping lang gihapon tang tanan. Kay murag kanang lisod ra baning basta mga Semana Santa ug mga ingana guys kay kanang daura lagi to sa mga kasakit ug mga pagsuway lagi nga na. Nga na kuan guys oh. Nahog nga. Uy la daghan dig bunga gahang mansanitas to ah. Muha day ko ron guys. Kuha na mas mga Lami maguni mansanitas na. Na di sa bunga. Thank you for watching. I love you. Gamping tantanan.